Okay, so good afternoon, Cebu planters. This afternoon, we will share to you our way on how we graft our mango seedlings here in Cebu. There are things that we need. There are things that we need sa atong grafting. So first, we need a rootstock. So kaning rootstock, gikan sa liso atong gipatubo hangtod at least pencil size siya. So sama ka dako sa lapis ang iyang stem. This is one of the most important thing that we should consider ini-graft nato para nindot jud kayo siya ini tubo niya. And also we need to have a budding knife. So this one is budding knife. We need to make sure that it is sharp and also kanang hait jud siya at the same time limpyo siya. Kay para we make sure nga healthy jud atong graft. And then we also need sayon. So kaning sayon, we have to make sure na kung unsay size sa atong kani siya ang sayon, we need to make sure kung unsay size sa atong sayon should be the size sa atong rootstock. So para mo fit siya. Okay, so kani siya atong sayon, kani atong rootstock. Ang sayon gikan ni siya sa mother tree. Unsa may rason nga nung mag-graft ta? The reason why we graft is to make sure that the characteristic of the mother tree ato siyang mapaliwatan. So makapropagate ta sama sa characteristic sa mother tree. So for example, ang mother tree tamis siya, nindot siya og klase. So to make sure nga the same thing ang iyang bunga, that's the reason why we graft. Mukuha ta og sayon ngadto sa mother tree, this is sayon, and magpaturok ta og rootstock. So karon ang rootstock kung mutubo mo gud ni tungod kay, for example, kung gikan siya sa liso, kay gikan mi siya sa liso, nigtubuan ni niya, dili ta ka siguro sa iyang characteristic because this is a product of cross pollination. So either makuha niya ang characteristic sa iyang mother or dili, or ngadto sa mga naka cross pollinate sa iyaha. Okay, so now we will cut sa place sa rootstock nga sama o gidak-on sa atong sayon. So atong buhaton karon is clip grafting. We do the cutting and then after is musamad ta sa tunga. And you have to make sure that you need to be very careful kay hait kayo ang atong budding knife. So careful kayo ang paghiwa. And then after atong ikat atong sayon inaning paagi. So murag V, nag V siya. And then another thing that we should consider that this part kani siya nga part sa rootstock o sa sayon, kani siya nga part will be attached to the same part of the rootstock. So kaning skin sa atong sayon will be attached to the skin of the rootstock. Kaning layer, the first layer. So kanang layer, the first layer should be attached to the first layer of our rootstock. Ang purpose ana niya kay diha siya muhimo og connection. Kung dili siya maka-attach diha, it will not connect to the rootstock. Mamatay atong sayon. So that's the thing that we have to make sure nga naka-attach siya sa kana nga layer. So we'll attach, and then to make sure nga naka-attach siya sa layer, you just touch the rootstock and the sayon nga pareho gid siya, dili siya mulabaw. So in that way we can make sure nga naka-attach siya skin to skin to the rootstock, right? And then after, to make sure nga dili siya matangtang, so we use kani nga plastic. This is ang size ani siya 2x10, and then gikat nato siya into kani nga pataas nga cutting. So ato siya i-wrap. So gihapon you have to make sure that you touch it so that the skin of the rootstock and the sayon will be attached together.
And then after naka kuha na siya, ato siyang tabunan with among gigamit is 2x10 nga plastic. So other areas in the Philippines, they cover all the parts of the scion with film. So we don't find it necessary here in Cebu because atom siya i-cover ani. So and then we wait for 2 weeks hangtod mo sprout ang iyang first nga salingsing. And then kung mo sprout na iyang first nga salingsing, we can now transfer it to direct sunlight. So first we will put this to the shaded area, kanang direct nga sunlight, kay kung there's possibility kung direct ang sunlight madaot atong sayon, mamatay siya. So sa shaded area lang sa siya, and then after nga mo sprout iyang salingsing, we can say nga naka-attach na ang rootstock ug ang sayon, kay nagsalingsing naman siya, and then we can transfer it to direct sunlight. We have to make sure nga atong mango is direct sunlight, kay mo gina iyang gikinahanglan, it needs direct sunlight.